og alang sa latest showbiz chika aniya si Hershey Zaspa. Engage na ang Kapuso star nga si Chris Bernal sa iyang non-showbiz boyfriend nga si Perry Choi. Kini, human nga nagpropose si Perry kang Chris kagabi sa usa ka restaurant sa Makati City kun asa gihimo usab ang birthday party ni Perry nga ang aktres mismo maoy nag-organisar. Apan, inay si Perry ang masorpresa, si Chris hinuon ang nasorpresa sa proposal. Tulo ka tuig na ang relasyon sa duha. Nagkaila ang duha tungod sa restaurant business sa Kapuso Star o sa ka-chef businessman si Perry nga kasosyo sa negosyo ni Chris. Hershey Zaspa, Newsbeats.